Mga hinigugma diha ni Kristo. Paghatag dugang importansya sa role sa mga kapatanunan, gipadayon kining pamalandong bahin sa youth. O ang segment karong adlaw diha sa pag-andam sa catechesis sa ETSE, mao'y the youth ready and empowered to respond to the Church's call to mission. Ang kabatanunan andam o empowered aron pagtubag sa panawagan sa simbahan, pagsangyaw sa mayong balita. Mga hinigugma din nato sa Cebu, gikalipay nato pagpamalandong kada tuig doon na kita'y local National Youth Day. Most of the time, gibuhat kini antes ang adlaw sa Passion Sunday. Og tungod ni ini, linibo gihapon kakabataan mag-experience sa lain-lain nga mga pamalandong bahin sa kaimportante sa ilang kinabuhi o sa ilang papel sa simbahan. Nalipay ako pag huna-huna nga ang akong predecessor, Cardinal Vidal. Bisan pa sa iyang kategorisyon sadto, mangadtog yun, nining night with the bishop, with the shepherd, aron lamang pagpakita sa iyang paghatag importansya sa kabatanunan. Mga kaigsuunan, nining tungura gipahinamdom nato sa simbahan nga ang kabatanunan di lamang recipient, but they are also the giver o kining mga pagtulunan o lain-laing mga buluhaton. They are also the doer matod pa. Mao nga ang pulong sa Dios kay Abraham, go from your country and your kindred and your father's house to the land I will show you. Kinisugo sa Dios, pagbiya sa iyang nasod aron pagngadto laing dapit aron pagtuman kababuton sa Dios. Mao kini ang hagit alang natong tanan. Di lamang kontento magpabilin sa atong puluyanan, pero kung dunay hagit pagbuhat kayuhan to reach out to those who might need our help. Nining tunguran nalipay ko pag una-una, bisan pa sa atong kabatanunan, daghan nila mag-organize mga lain-laing teaching, lain-laing mga seminars o mga lain-laing mga pamaagi, pagtudlo sa mga kabatanunan. Og dinhi nato sayod kita nga nalipay ang daghang mga youth tungod nining mga youth encounters nga ilang na-experiensyahan. Mao kini ang hagit sa kabatanunan, matud pa, to set out towards a future which is unknown but one that would lead to fulfillment. Ipahinumdum nga ang kaugmaon nagulat nila, pero sa ilang pagbuhat og maayo, kining kaugmaon unta magdala nila og daghang kayuhan. Mga hinigugma, labi na sa kabatanunan, pahinamdum sa simbahan, despite the noise and confusion that is seemingly prevalent in the world, ang Ginoo nagtawag natong tanan, pero labi na sa kabatanunan, to listen paminaw in the depths of your heart to the message of God. Diha
sa atong kasing-kasing. Matod pa sa atong hinigugma, Tiyufilo kamamot, God is in the heart. Diha sa kasing-kasing ang Dios nagsulti nato sa iyang pag-auhag nato alang sa kaugmaon nga makadala kayuhan natong tanan. Matud pa, kining kabatanunan giauhag to reach out to their fellow young people. But not only to the young, bisan pa sa ilang mga ginikanan, bisan pa sa ilang pamilya, sa ilang tingali, no, pagsaysay sa ilang mga pangandoy, sila mismo makakuyog sa ilang ginikanan, pagdala sa agyanan, padulong sa Diyos. Mga hinigugma, matud pa, today, the Filipino youth are called to serve and lead. O tungod kay dinhi nato sa Pilipinas na ilhan naman, experience sa kadaghanan, atong kabatanunan are really trained to be leaders even with other young people as well. Then, makaingon kita, unta, as we strive to march towards the future, kuyog nato ang daghan pang kabatanunan, believing that kung magtinabangay kita, if we inspire one another, if we help one another, kining grasya sa Ginoo maoy mag-empower nato to inspire each other, to collaborate, to build a better world for ourselves and for our countrymen. Kanyang tanan labi na sa kabatanunan, salig kita. Kung atong dawaton kining hagit sa Ginoo, then we who are ready and empowered can truly respond to the call to mission and evangelization. Amen.